So tara na! Kasama natin si Roy! Away ya? So sana marami makawa. Wow! Kasya mapo! Diretso daw. Wow! Wow! Tawaban tayo. Ada! Alah! Thank you. Hey. Pagka matatanggal po si Almeida. Nakadak ko lang nyo doon. Ini na lang aja yuk. Oh God. Hah? Natalala tadada nag-steady other ka nandalag ka. Oh, tumulong. Ini ka. Guyod ka mga guyod. Hindi magwagwagan. Ini. Ako rin ka rin. Di ada nga ng udit dito. Tinang udit. Muna anak pa yun eh. Walang malatan eh. Masyado. Kumta ro. Ganda na. Ipay kami na. Ate, hindi kayo super kami ta.
Ang mag-ipos na. Eh, apa? Bandang, apa nih? Mahargaan daw ini. Espada. Ngeri ya. Tatlo na. Tatlo lang. Tanggigi ko na. Yes, libo nga ako. Baga nga pagmansan tayo tanggigi. Ay. Sama. Eh, manggaraman na rin. Limang benjay. Kirayo, dapat na isa. Kumadi Marian dati yun eh. Dapat masagdang gagukan dun. G, dati ni G. Maria, atau angkat. Ah. Ngomong benjay. Jay. Kagayo bumo ata. Banda ka Jay. Day. Darga day. Dua lang ko. Dua lang. Hindi mo yung aso? Hindi ako ay. Puntaryo na ko. Kamur arian data ni Roy. Eh, so nagtakalan eh. Ni dua dah. Ni. Tahu? Nagtakalan niya. Eh. Kababa, kababa. Belum teman itu sila mo, Ji. Dauris na niya. Eh? Butanding. Nya, itu saya butanding kok nya. Ah. Oh, Marimar. Oh, kababa. Nagdakkel niya. Wah, danay. Pwede mag-go out? Oh, dua dah. Oh, kababa. Oh.
Nagdiyan mo isa. Oh? Kasingin na. Oh, nagkamakan niya. Mga sila. Kamuya? Yan na naka-video. Naka-video. Butanding. Gain na eh. Ayun na tanan. Ni datan ni. Datan ni. Kita ba isa na eh. Ni, dua ta? Dua? Naglambo man. For the first time? Sinakay ko yung kaptan. Ho, makato. Hihi. Ay, nasaan ka? Hindi pa rin natin pagpatukan. Ayan, di pa rin pagpatukan. Wait ko mong raro video tanino naka-stick. Kasi sanang top plate at so ano. Si Mario tumatandi. Dua. Kaya mo ke jamon lima empat kita. Nagala ka mga tanggi kay. Awan. Basit ay tanin niya. Ay, bakit mga boss? Eh, dyan. Naprosakan! Ang dakulan niya. Duwada ni. Ha? Oo. Doble na, dinoble na eh. May isa. Nagkasama mo dyan Na? Nagkirsang? Talo. Nagkasama yan? Nagkirsang? Oh, burn out! May kalugar ito. Ipos pa lang mga boss. Awanan. Ay, dalawang kababa, mga ke. Ay, tayo mga wadi dito sa sulod, dayo na. Ano mo ko? Oh my god, paligpig lang mga guys. Ang laki. Umante ko mo. Ang laki. Kenan. Nagsukain. Lag, mo daw. Nagsuka si kuan kami nay. Ay, nabugay. Akto malay. Bisa ulit ka mo kabulig ka baba. Kada dito ko niya, kasi dito ko dito taray. Taray. Dito ko taray tagburang ay parang mo ko may pataw mo na. Ha, bumit ka na tabag taray. Ha. Butanding, butanding. Oh my god. Ang laki mga boss. Tayo. Lago din yung tatabakay. Puro butanding.